Bisan buhi pa ikaw, pwede na ikaw ma-perfect atubangan sa Ginoo. Yes, mao ka na akong isaysay karon nga bii. Unsaon nga kita makabaton sa perfection atubangan sa Ginoo sa atong mga sala ba? Nga sa mata sa Ginoo, zero na gid ang paglantaw sa mga sala sa atoa sa Ginoo. Bisan pag naapa kita sa kalibutan. Yes, makasala pa kita again, pero sa atubangan sa Ginoo, kana nga mga sala iyang i-erase tanan-tanan. Ug sa mata niya, perfect na kita. Naba na sa Bible mga igsoon nga topic nga diri sa kalibutan pwede kita ma-perfect forever? Now, magapadayon kita. Na diri sa Hebrews chapter 10, verse 1. For the law having a shadow of the good things to come, and not the very image of the things can never, with the same sacrifices which they offer continually, year by year, make those who approach perfect. Mayong gabi sa inyo ha. Salamat sa inyong papaminaw. Magpadayon kita. Pagkataod-taod, magatagad ako sa inyo ha. Mag-pray ta, Lord, ikaw mag-bless ang pulong sa ni Jesus. Amen. Now, ingon dere, ang balaod daw kuno, ang sacrificial law sa unang panahon, usa lang ka shadow. Dili gid siya mo'y tinuod nga substance. Shadow lamang siya sa butang nga moabot. Ang butang nga moabot mo si Jesus. Ang sacrificial law o si Jesus, pareha sila. Ang sacrificial law, gatabon sa sala, pero si Kristo labaw, kay erase sa sala. Now, pero kining sacrificial law sa Old Testament, shadow lamang. Dili gid mao ang image nga atong ginapaabot. Kining sacrificial law, dili siya maka-perfect sa sala sa mga tao. Dili maka-perfect ba sa heart sa tao, sa mata sa Ginoo. Bisan pag taga-tuig sila, continually gid sila nga gahalad sa Ginoo, pero ang mga tao nga gahalad sa Ginoo still dili perfect atubangan sa Ginoo. Pero naay halad nga maka-perfect sa ila ato na mahibaluan sa uniha taod-taod. Nana? Hello? Nana? Hello? Nana audio? Hello? Nana? Sige. Duha mo guni kabuk mic. Kining isa, nalubat. Then kini, nagsiga pa, meaning mo pa malubat. Pero ang problema ani mga igsoon ton kinabali siya nabali siya. Imbis kimpit na ko ni, dili para ani mga makimpit. Kini na makimpit kinabali. Ako ra po'y nagbali ani. Kalay kay ko. Saan ko ni? Maghana na lang ko ha. Okay. Padayon ta. Marjun Permel, may gabi dia. Nawala tingog Sarah Lip. Nana Pastor Sarah, salamat Sarah. Francisca Beronilia, may gabi. Naana Francisca Jill Cantela, may gabi. Marjun, may gabi sa imuha. Okay. Chloram Pinicol. Uy, tambal malagi ang pangalan lagi nimo. Nana Pastor. Oh, kana imuhang presence makatabang kinasa sakit sa ulo ba kay Chloram Pinicol man. Dani is daguman unsa di relihiyon ni Pastor? Christian akong relihiyon.
Roberto Luardo, maayong gabi, pastor. Maayong gabi. Romel, maayong gabi dia Romel. Paglain. Sonia Labrabri. Oh, ayos na, pastor. Oh, Job Agaw. Maayong gabi, pastor. Maayong gabi. BM Day, maayong gabi. Pastor, Calambia Laguna. Laguna. Oh, gabi. Jeremy D. Guzman. Maayong gabi. Pag-play og shares ng mga video. Ang ani akong style, maigsoon dayo. Natay break time. Magwalik ko. Dili ko makabasa sa inyo ang ipangsulti. Then mag-break time. Pag break time, mabasa na po ko. Dayon, paghuman og kanang paghuman ako og kanang human ako og wali, mag-break time na po ta. Mabasa ko sa inyo mga comments diha, ha? Okay. Magwali ko. So, totoo, mag-break time ta. Basahan ako inyong mga comments, mga pangutana. Okay. Now, so, ang mga halad daw sa unang panahon, ang kining mga baka, karnero, dili siya maka-perfect sa mga tao nga mamuduol sa Ginoo. Dili magkahinlo sa tanan nga sala ba? Busa, ginabuhat nila sa unang panahon, year by year. Kabalo mo sa unang panahon, mga igsoon? Taga-tuig, halad sila baka sa Ginoo. Itabon sa ilang mga sala. Pero, never gid maka-perfect. Busa, ang Ginoo naghatag og pamaagi. Verse 2, For then, Hebrews 10:2, For then, would they not have ceased to be offered? For the worshippers, once purified, would have had no more consciousness of sins. Now, kung maka-erase pala unta to sa mga sala nila, muhunong na unta sila sa ilahang mga offering. Kas-alang unta sila dapat mag-offer. Pero, naapamangyod ang kanang consciousness sa sala. Verse 3, But in those sacrifices, there is a reminder of sins every year. Pero matagtuig, katabi ito manghalag ito nga baka, karnero, taga-tuig, nagyapoy reminder sa ilang mga sala. Labi ito mga baka, taga-tuig mo ng baka. Reminder sa sala. Kaya dapat man nga mag-offer na po. 2021, offer. Pagka 2022, offer na po. Di lagi siya maka-perfect. There is always reminder of sin every year. Ganong na may reminder? Verse 4, For it is not possible that the blood of bulls and goats could take away sins. Ngano imposible gid kayo. Nga pinagi sa dugo sa karnero ay pinagi sa dugo sa goat, pinagi sa dugo sa baka, mahinluan ang mga sala. So paikay no? Sa unang panahon ba? Taga-tuig sila sige halad ug hayop. Padugo. Actually, ka na padugo bitaw niyo pag makabalay bitaw mo. Sa una raman ang panahon, oy. Sa unang panahon, anay padugo. Padugo sa ilang mga sala. Karon lang is high-tech lang. Pag makapalit og sakyanan, padugo. Pag makapalit og motor, padugo. Pag makapalit og kanang balay, padugo. Actually, mga isuon, ang padugo nga atong kinahanglan, padugo ni Kristo Jesus sa cross, maulang to. Ang atong need for safety, for deliverance, ang blood ni Jesus Christ. Verse 5. Therefore, when he came into the world, he said, Sacrifice and offering you did not desire, but a body you have prepared for me. In burnt offerings and sacrifices for sin, you had no pleasure. Then I said, Behold, I have come. In the volume of the book, it is written of me to do your will, O God. Now, ingon ni Kristo, Amahan, wala ka mahimuot sa sakripisyo sa mga offering sa mga hayop, pero ikaw ga-prepare sa ako ag body. Kining body nga sama ani. Di ba si Kristo nagpakatao man siya? Aron siya makabaton og flesh og blood, aron iyahang ma-offer ngadto sa Ginoo. Wala siya in burnt offerings and sacrifices for sin you had no pleasure. Walay kalipay ang Ginoo sa burnt offerings o sa sacrifices. Ngano man, naman ka po remembrance sa sala gihapon anang mga halad sa mga hayop. Busa ingon ni Kristo, Behold, I have come. Si Kristo ni abot. Sumala sa giingon sa Old Testament. Abi mo, ang Old Testament, guess what about ka Jesus? Behold, I have come. In the volume of the book, it is written of me. Ang Old Testament, gisuwat na, ga-refer ka Jesus Christ. Labi na ng Leviticus, Numbers, Exodus, Deuteronomy, Genesis. Writing na about ka Jesus. Pero, of course, shadow pa ni mga butang hitabo sa Old Testament.
Jesus Christ come to do the will of the Father. Now, verse 8. Previously saying, sacrifice and offering, burnt offerings, and offerings for sin you did not desire, nor had pleasure in them, which are offered according to the law. Verse 9. Then he said, behold, I have come to do your will, O God. He take away the first that he may establish the second. Okay. Gikuha ni Kristo ang karaan, ang una nga tugon, o gi-establish niya ang ikaduha nga tugon. Actually, mga igsuon, ang una magud nga tugon, dili kompleto, dili maka-perfect sa tao. Busa, giilisan og bag-o nga tugon. Busa bitaw kung magbase bitaw ta sa kaluwasan, dili kita magbase sa bag-o nga tugon, kay gipaklaro diri unsaon kita maluwas. Pinaagi lamang sa dugo ni Kristo. No? Dili pinaagi sa mga halad dito sa unang panahon. Kaya igor man tumutabon sa sala. Ang dugo ni Kristo mo erase gyud sa mga sala. Ingon diri sa verse 4. It is not possible that the blood of bulls and goats could take away sins. Dili gid maka-take away sa sins ang mga blood sa bulls. Verse 10. By that will we have been sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Abi ninyo, pinaagian ng desisyon ni Kristo nga niani sa kalibutan para mamatay sa atua, kita gilahi sa Ginoo, gisanctify kita sa Ginoo, pinaagi sa iyang offering, sa iyang lawas ni Kristo Jesus once and for all. Kung saon na mga igsuon, taga-tuig sila ga-offer og halad sa Ginoo karon kas ana lang, halad ni Jesus lang. Verse 11, minaw mo ha, ay maghawa. Verse 11, and every priest stands ministering daily and offering repeatedly the same sacrifices which can never take away sins. Abi mo sa Old Testament mga igsuon, ang mga pari gatindog matag adlaw dito sa temple. Wala sila lingkuranan. Kabalo mo, nganong wala lingkuranan? Kisige sila trabaho. Halad. Wala sila time nga mag-relax diadto. Pero katong ilang mga halad, never take away sins. Dili gid makatangtang sa mga sala. Paita na ba? Siya gagahalad para sa sala. Burnt offering, sin offering, pero di gid maka-erase sa sala. Verse 12. But this man, after he had offered one sacrifice for sins, forever sat down at the right hand of God. Pero kini nga man, si Jesus, human nga siya makahalad sa isa ka sakripisyo sa sala, iyang body. Nilingkod siya sa tuong trono sa Ginoo. Nganong nilingkod man si Kristo? Ngano? Human naman iyang trabaho. Nilingkod siya sa langit sa tuong trono, human na iyang trabaho sa paghalad. Salungat kay sa mga pari sa kalibutan atong Old Testament, ngano man, human nilag halad, nagsige pa sa tindog, sacrifice, taga-tuig, taga-adlaw, walay hunong. Ngano man, dili man maka-erase sa sala ang halad sa mga mananap, ang dugo sa mananap. Pero ang dugo ni Jesus, mo erase man sa tanang mga sala. Mao na mga igsuon nga humanyag halad sa iyang dugo dito sa cross, nilingkod siya sa tuong trono sa amahan. Natsada kaayo no? Isa lang ka sakripisyo, effective na once and for all. Abi mo bisan pag nataw ka karon naka sa 2022. Si Kristo dugay ra namatay. Aturang mga 30 AD. Karon 2022 na AD. Pero effective gyapon ang blood ni Jesus. Nganuman, ang offering ni Jesus is offering once and for all time. Ha? Ingon sa verse 14. Ato sa verse 14. Ato sa verse 10. By that will we have been sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Isa lang, no? Offering. Masanctify na ang tanan nga mga tao for all time. Tumasahan sa verse 14. For by one offering, He has perfected forever those who are being sanctified. May isa mo na gani. Pinagi sa usalang kahalad ni Kristo. Ma-perfect na ang tanan nga mga tao katong ginasanctify sa Ginoo. Ginaseparate sa Ginoo pinagi sa iyang dugo. Ginaseparate ba ka sa Ginoo pinagi sa iyang dugo? Kung ikaw ka na, perfect na ka forever. Sa mata sa Ginoo ang imong sins gibayaran na.
past, present, future, pinagi sa dugo ni Kristo Jesus. Perfected forever. Lisod kini dawaton sa uban. Gahuna-huna sila, nga ayha lang sila ma-perfect kung sila maadto na sa langit. Ayha lang ma-erase ang ilang tanan nga mga sins kung na sila sa langit. Wrong. Ang Bible gasulti, for by one offering, isa lang ka-offering ha? He has perfected forever. He has perfected. This is present perfect tense, meaning ang grammar gasulti nga ang pagka-perfect nila is nahitabo na sa una, gahitabo karon o gahitabo pagid hangtod sa hangtod. Ang tanan nga sala nimo, past, present, future, nahinluan na sa dugo ni Kristo Jesus. Mo na mga igsuon nga siguro jud ka nga malangit ka kung mamatay ka, nganuman sa mata sa Ginoo perfect na ka tungod sa pag-agas, tungod sa paghinlo sa dugo ni Kristo Jesus. Effective kaayo once and for all time. Dili pareha sa mga dugo sa mga animals nga kinahanglan adlaw taga-tuig sige laghalad nganuman kay dili maka-erase sa sala ang mga dugo sa animals kung dili mo tabon lamang. No? So, balikon ko ha. For by one offering, He has perfected forever those who are being sanctified. Wow! Dako ako makasasala. Taga-adlaw kay taga-pakasala. Pero sa mata sa Ginoo, we are perfected forever. Gihinluan na ang atong mga sala ni Kristo Jesus. Past, present, future, perfected forever. Kaya ang iyang halad, effective. Kas-alang nga halad, pero effective. Once and for all. Mao na mga igsoon. Okay. So, naipangutana. Pastor, nainangutanas ko ba? Pastor, siguro pastor, sa unang panahon, ang makahinlo sa atong sala, ang dugo ni Jesus. Pero wala na may dugo ni Jesus karon. Ang magkahinlo sa atong sala, bautismo na sa tubig. Wrong mga igsoon. Wrong. Until this time, ang magkahinlo sa atong sala, ang blood lang ni Jesus. Dili ang tubig sa sapa. Ngano man. Kay, ang blood ni Jesus is effective siya once and for all lagi. Balik-balik ko na ako ha. By that we have been sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. No? Once for all, isa lang ka-offering sa iyong body, niagas ang dugo. Kita gisanctify, perfect na sa Ginoo, once for all. Okay. But this man, after he had offered one sacrifice for sins forever, si Kristo, ga-offer siya isa ka sacrifice, effective forever, sat down at the right hand of God. Mga igsuon, ikaw, nagduha-duha ba kasi mong kaluwasan? Dawat ka Jesus, tuo ka Jesus Christ. Pag mutuo kag modawat ka niya, magrepent ka sa imong sala. Mga igsuon, ang dugo ni Kristo, muhinlo sa imong kasing-kasing. Dahil pasayloon ka sa Ginoo, past, present, future ni mga sala, perfect na ka forever. Wala kay kahadlukan pa nga kamatayon. Ngano man, di naman kapaninglan sa Ginoo. Tungod kay sa mata sa Ginoo mga igsuon, ang imong mga sala, yan namang gisilutan dito sa krus. Si Kristo na ang gisilutan, puli kanimo. Ikaw, dili na angay silutan pa. Human na ang silot dito sa krus. Ha? Okay, so diha ta ko to, mag-break ta. Break time. Okay. So, pangutana time. Joyce Jade Abil Birao. Amen, Pastor. Amen. So, kita ha, siguro na kita nga luwas. Kita nga na Jesus atong kasing-kasing. Ha? Siguro tang luwas nga naman, ang blood ni Jesus, gahinlo sa atong kasing-kasing. Once for all. Ha? Perfected forever na kita. Kung makasala ta, bunalan ta sa Ginoo. Bunalan ta niya sa Ginoo. Labi na dako imong sala, bunalan ka sa Ginoo. Pero dili niya tangtangon ang ato ang kaluwasan. Naara gyapon ang kaluwasan. Bunalan lang kanya. Isip usa ka amahan mabunal sa anak kung makasala. Pero dili walaon ang apelyido. Dili walaon. Hinaing signal, dili walaon. Ang atong pagkainanak sa Ginoo. Sa tanang panahon dugo Jesus. Amen. Unya may isuon. Suldian ko kamo. Okay, break time. Gina Agustin, amen po. Floradel, Latuza, Cabrillos, Kahinay ba signal? Ninyo, Charlie, Tabuno, sa tanang panahon dugo ni
Jesus. Amen. Praise the Lord. Sa dugo ni Kristus, effective for all time. Kung kamo nanginahanglan og safety sa inyong mga lakaw, there is only one blood you need, the blood of Jesus Christ, mga igsuon. Ayaw na mo pato o kanding o baka nga padugo sa inyong sakyanan para nga iwas disgrasya. There is only one blood enough for all of it. Blood of Jesus Christ. Grace Palapan, Romel, Dudi, may gabi, Grace Palapan, Milchor Gonzales, amen Pastor, Ems Gonzales, Ems, Hugan, Nizon, ha? Okay. Ano sa ito pa? Brad, pasagdi. Okay, isa. Paspas kayo. Nanapo, Julius. Okay, paspas kayo. Ako, imbis mabasa ko sa mga pangutana, saan ako ni pagbasa nga paspas magkamudagan ang comment. Pastor, nga nung naay uban pundok sa baptis nga gakaon o dugo. Wala ko nasayod sa ila, ha? Siguro tungod kang ilang teaching nga pwede kauno ang tanan nga mga kuan, so kauno nila ang dugo. Pero ako wala ko kaon, ha? Sagdain na lang na sila, mamailahang gusto mo, kaon silang dugo. Ako di ko mo kaon. Pastor, kung mamatay ko nga nagpakasala, maluwas pa ko. Abi mo, tanan magita na ay sala. Pero ang Ginoo naghangyo sa tuwa, nga dili ta magpakasala. Apan kung may makasala man, doon na kita manalaban sa Jesus. Okay. Joshua, good evening. Okay, Joshua, maigo. Ems, Heidi, Tis, Gabriel. Okay, ako nabasa niyo mga ngalan. Ayan, Fusiliero. Amen. Gugma ang Ginoo. Amen. Nizon. Okay. Nainangutan na kung makasala daw kuno siya, posible ba mawala ang kaluwasan or malangit ba o imperno sa bakaha? Akong basahan ng pulong sa Ginoo. 1 John 2:1. 1 John 2:1, ha? Akong basahan 1 John 2:1. Ako na lang memorizon. Ako lang basahan or maka-sultigin mo nga. Nasa Bible, 1 John 2:1. Gisuwatan ko kamo, 1 John 2:1, My little children, these things I write to you so that you may not sin. And if anyone sins, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous. Ano ya? Gisuwatan kita ni John, aning Bible, aron dili kita magpakasala. Anak ko ta sa Ginoo, di ba? We are children of God, so we must avoid sinning. Pero kung may makasala man, meaning, nagi chance nga makasala kita, dili kita mag-worry, nga naman, natay tiglalaban, natay abogado, natay advocate tiglaban sa tuwa, si Kristo Jesus nga matarong. Ha? Si Satan, accuser. Amahan, nagpakasala na po ng imong anak. Nagbuhat na po daotan. Imperno raguna kaya nagpakasala na po. Di ba maunay trabaho ng Satan? Accuser siya, di ba? Accuser. Pero si Kristo, mulaban siya. Amahan, kanang iyang sala, ako nagipasan sa cross. Ako na nanggibayran sa akong hamili nga dugo. Kana siya, anak na siya nimo. Anak na kana nato. Nabayran niya ang tanang mga sala na. Wala na siya ang bayaran. Human ako nagbayan dito sa cross. Ingon anak, mga igsuon, kung may makasalaman, natay manalaban si Kristo Jesus. Human nagbayad ang tanan. Okay. Wala. Hayaga Ako ngit-ngitan. Okay. So, good evening, Pastor. Nice kaayo imong message na blessed jud ko. Amen. Jobs Gonzales Laureto. Jobs ha? Basta imong dawaton si Jesus sa kasing-kasing nimo. Revelation 3:20. Behold, I am standing at the door and knock. If anyone opens the door, I will come in and dine with him. Ingon ni Kristo, nagatindog siya sa pultahan sa imong kasing-kasing, nagapanugtok, si bisan kinsa nga mo-open sa door, siya mosulod og siya mokaon, mopuyo uban kanimo, mopuyo siya sa imong kinabuhi. Di na siya mohawa. Dayon, ang may tabo, ang iyang dugo, muhinlo sa imong sala, tanan nga sala, past nga sala, present nga sala, apil ang future nga sala, iyahang gibayran tanan, pinaagi sa isa ka offering. Wa na kay angay pang kabalakan, safe na kay ka in the hands of God. Ang imong Isa? Ano ba? Sige. Saan ko niya? Saba daw ko kaya akong kuan.
Naguba man eh, naguba. Ikwintas na. Hindi ko unsay problema. Ako daw may saba daw kuno kayo. Thank you. Okay. Ang tanan nimo nga mga sala napasaylo na. Kung mabuhat ka again og sala, bunalan ka sa Ginoo, disiplinaon ka sa Ginoo, pero dili ka iimperno sa Ginoo. Anak ra gyapon ka sa Ginoo, ha? So God bless. Amen. Glory to God. Glory to God gid kayo. Sabi mo, luwas mong good always. Ngano man, kung basahin mo ang John chapter 10, verse 28 and 29, ang gagunit sa tua, ang Ginoo, bali ang Ginoo gagunit sa tua, dili kay kita gagunit sa Ginoo. Ang uban para sa ilaha, ang kalawasan mawala-wala. Ngano man, kay ang ilang thinking, kita magagunit sa Ginoo. Pero wrong. Sa Bible, ang gasulti ng Bible, John 10:28 and 29, I give them eternal life, and no one can snatch them out of my hand. Si Jesus ni, kita ni, gigunitan kita sa kamot ni Jesus. Ingon na si Jesus sa 29, the Father is greater than all, and no one can snatch them out of the Father's hand. I and my Father are one. Verse 30. Si Jesus o ang amahan gagunit sa tong kamot. Atua. Example, kita ni. Iunitan ta sa aman sa iyang kamot o ni Jesus ang kamot. Busa, dili gid na ma-imperno. Ha? Huwag makaagaw ka ng tugikan sa kamot ni Jesus. Kung magpabadlo man ta, bunalan ta. Pero dili ta niya ilamay. Always gid ta nga naa sa kamot sa Ginoo. Ingon pa sa Romans chapter 8. Ha? No one can separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. Okay. Along Darilis, Pastor, ang mga amang o uban pa. Nawala. Ninyo, kung nagihapon bisyo, Pastor, makasulod ba sa gingharian sa langit? Ingon sa Bible, walay palahubog makasulod sa gingharian sa langit. Ang palahubog manggod is controlled sa bino. Kasagara sa mga palahubog mga igsuon is mga isog kayo, wala sa judgment. 1 Corinthians chapter 6, 7, walay palahubog makasulod sa gingharian sa langit. Galatians. Kumusta na, pangitaw na ako. Wala man. Pero kung ikaw, nana kay Ginoo sa imong kasing-kasing ba? Natay nga maghubog ka, magkasala ka, pero di mawala imong kaluwasan, naara gyapon. Nagpakasala lang ka, pero anak ra gyapon ka sa Ginoo, di na mawala. Ang buhaton lang sa Ginoo sa imuha, bunalan ka niya, sama-samahan mo bunal sa iyang anak. Pero dili walaon ang pagkaanak. Anak ra gyapon. Ha? What if mamatay o niya wala nakapangayo pasaylo ayaw ko ignay pastor luwas gihapon. Kinsa ni si? Okay. Now, kung panalitan ang usa ka tao, abi ninyo, ang Ginoo is amahan. Ang amahan kabalo mo timan sa ilahang anak. Of course, ang amahan kabalo siya kung siyang takna sa mamatay ug siya gaplanos kamatayon sa iyang anak. Of course, kung ang anak magpakasala, kung banggaon man lang sa truck ang iyahang anak, dili na mamatay dayon. Ipahinuklod pa na sa Ginoo, ikaw nagpakasala din. Ang anak din magka-remember din siya, Lord, forgive me, Lord. Gamahan na may Ginoo, of course, God, no? May soon, kung makasala man ang usa ka anak sa tao, mamatay siya, anak ra gyapon na siya sa Ginoo. Nagka-remember ka mo sa di mawalan kalawasan, oy. Di mawalan kalawasan. Sige ha. Di mawalan kalawasan. Bisan pag makasala ka, di mawalan kalawasan. Nga naman, una-una na akay titiglaban. Abi mo na anay tao sa Bible, gani nga. Gusto ni Pablo mamatay. Ay mo gawa ha. Atong topic ron is, bugat kay kini.
1 Corinthians chapter 5. Na Kristohanon diri nga makasasala yun kayo, ha? Awa, ha? Kanang baboy-baboy, ha? Ay sana, kanang baboy-baboy nga topic, ha? Ayaw sana baboy-baboy, ha? Mga baboy, mga adlaw, di sa kumutubag anang mga baboy o adlaw, kaya atong topic ron is mas importante kaysa baboy. Ang gingharian sa Ginoo wala diya sa pagkaon ug sa mga adlaw. Ang gingharian sa Ginoo naa diya sa pagkahimo nga anak sa Dios, ha? Kana bitaw mga topic bitaw about baboy, mga adlaw, mga cheap kay nga topic in town mga igsuon, oy. Ha? Ang big topics is, amahan, unsaon nga ako makaadto sa gingharian sa langit. Nakabantay ba kamo sa Bible mga igsoon? Ha? Ang mga pari o mga skriba, kung makaduol kang Kristo Jesus, apil ang mga lawyers, kung makaduol sila kang Kristo Jesus, dili sila moingon nga, Jesus, makaon ba ang baboy? Jesus, kanang, unsa gyud adlaw kita magsimba sa Ginoo? Wala oy. Kabalo mo sa topic nila, Jesus, unsay buhaton para makabatog eternal life? Mao na mga igsoon. Ato po nang awaton. Ha? Dili kita maluwas pinaagyan ng adlaw. Dili kita maluwas pinaagyan ng baboy. Kay bisan pag dili ka mo kaog baboy, kung walay Jesus sa imong heart, impierno gyapon ka padung. Bisan pag sikag simbaan ng adlaw nga Domingo o baka Sabado, kung imong pagadto sa simbahan, dili man para sa Dios, kung dili para sa tao, pasikat ka kay kasimba jud ko sa saktong adlaw. Pero wala kay Ginoo sa imong kasing-kasing, impierno gyapon ka. Ang pinaka-importante is ang Ginoo nagpuyo sa imong kasing-kasing. Ha? O karon ato importante. Kini. Minaw mo. Minaw. 1 Corinthians chapter 75. Uy, Ma'am Faye. Thank you, Ma'am Faye. Immorality defiles the church. Now, it is actually reported that there is sexual immorality among you. Immorality among you. And such sexual immorality as is not even named among the Gentiles, that a man has his father's wife. Dautan kayo nga immorality. Nga naman, ang papa, nakabaton og bag-o nga asawa. Dayon, kining anak, naibog sa babayi. Nagdulog-dulog silang duha na sila'y sexual contact. Dako kain nga sila, nabisan gani sa mga hintil, wala ni nila nabuhat. Pero nabuhat ni sulod sa church sa Corinth. Proud pagid sila, tanawa. And you are puffed up and have not rather mourned. Garbo pa kayo sila. Wala sila Lord, forgive us. Wala. Garbo pa sila. Na church ngayon, ani mga igsuon. Ngayon, bis na nagpakasala sa ilahang church, garbo pa noon. And have not rather mourned that he who has done this might be taken away from among you. Gusto ni Paul, unta nga, kuhaon. Kanang kapakasala within the church, kuhaon. Ipagawa sa simbahan. Verse 3, for I indeed absent in the body but present in spirit, have already judged as though I were present him who has so done with you. Absent ko sa body pero present ko diha sa inyo karon sa spirit. No? Akmini akong feeling ba with you. Verse 4, verse 4, importante kani. In the name of our Lord Jesus Christ, when you are gathered together along with my spirit, with the power of our Lord Jesus Christ. Verse 5, deliver such a one to Satan for the destruction of the flesh, that his spirit might be saved in the day of the Lord Jesus Christ. Tanawa, kanang lakiha, itugyan ang iyang lawas ngadto ka Satanas, ipadestroy ka Satan ang iyahang lawas. Purpose, that his spirit, para iyang espiritu, may be saved, maluwas in the day of the Lord Jesus Christ. Gapakasala ng lakiha. Ang gusto ni Paul mao ni itugyan kini lakiha ka Satanas, meaning patay ni. Destruction of body good. Destruction of body meaning patay. Meaning ipagawa sa simbahan, itugyan sa yawa yang lawas. Satan, do what you want sa anang lakiha. Pero ingon ni Paul, ang purpose ana para nga ang iyahang kalag, iyahang espiritu maluwas panahon sa adlaw ni Kristo Jesus. Luwas ra gihapon. Yes, nagpakasala siya pero kay luwas ra gihapon. Yes. Nagpakasala siya.
pagawas disiplinaon, bunal-bunalan sa Ginoo, tagaag sakit. Pero iyang kalag, iyang espiritu, anak ra gyapon sa Ginoo. Naa ra gyapon sa kamot sa Ginoo. Pag makasala, kumuton lang sa Ginoo, disiplinaon lang sa Ginoo, dili ilabay. Anak ra ka sa Ginoo. Ang pagkaanak nimo sa Ginoo is eternal. Dili kay on, off, on, off. Ang verse nako is 1 Corinthians chapter 5 verse 5 ha. Tanawa. Dili kana katong tawo nga immoral, nangabit ay gisex niya ang bagong asawa sa papa, deliver such a one to Satan for the destruction of the flesh. Ipapatay. Fleshly ka Satan. Satan, ikaw na'y bahalaan ng lawas niya. That his spirit may be saved in the day of the Lord Jesus Christ. Para iyang lawas, iyang spirito, maluwas, panahon sa pagbalik ni Jesus. Mao na may dako nga proof kini nga bisan kita makasala man nga anak sa Ginoo, save ra gyapon ta always, pero lagi ipagawas sa simbahan. Pagawas. Disiplinaon. Ha? Ang lawas unsaon? Ipadisiplina. Tagaag sakit, tagaag hilanat, tagaag cancer. Aron nga ang tao nga anak sa Ginoo maka-remember, Lord, nagkasala day ko, sakit yung disiplina, Lord. Pero di mawala ang pagkaanak. Unya pastor, kung tanan magpabaptismuhan maluwas, very good walay uban sa tanas kinsa di ay ang maimperno. Unya pastor, kung tanan magpabaptis, tanan maluwas, very good. Wako kasabot. Abi niyo, dili ang pagkabaptis ang makaluwas. Bisan pag moadto mo sa simbahan sa baptis o baka sa badista o baka moadto mo sa simbahan bisan unsa pa nga simbahan, walay pulos ang pag-adto sa simbahan kung ang imong giadto church lang. Kini bitang building lang, dili gid ang Ginoo. Dapat moadto kag simbahan ang Ginoo imong giadto. Then ang Ginoo imong gihangyo, Lord, magpuyo ka sa akong kasing-kasing, pasiluwa ako sa akong mga sala. Lord, luwas sa ako. Diha pa ka maluwas. Ang pag-adto nimo sa simbahan di na makaluwas. Ang makaluwas sa imuha kanang iniglingkod nimo didto. Mudawat ka sa Ginoo, maghinulsol ka sa iyang mga sala, luwason din ka sa Ginoo. Ay pa, ma-experience nimo ang salvation. Ha? Abi mo bisan pag napaka sa imong balay karon, pwede na ka makabaton sa kaluwasan. Basta kay magrepent na ka diha. Ha? Dili wala na ngalan sa simbahan. Dili ngalan sa simbahan ang makaluwas. Ngalan lamang ni Kristo Jesus. Siya lang ang makaluwas mga igsuon ko. Dili karatula sa iyong simbahan. Unsa may naana, kita-kita ra may gibuhat ang ngalan nga karatula. Kanang unsa man ang ato man ang giawat-awat sa Bible, ngalan ra ni Kristo ang makaluwas, ha? Ang dugo ni Kristo, napoy uban, ang bautismo sa tubig, wrong. Sa Old Testament, blood ang gituuhan nila nga matabon sa sala. Sa New Testament, ang muiri sa sala, blood ni Jesus na, dili blood sa animal. Mga igsuon, never gi-mention nga ang tubig magkahinlo sa sala. Dili gina magkahinlo sa sala ang tubig. 1 Peter 3:21. Mao kini ang bautismo nga magluwas kaninyo. Dili bautismo nga katong pagtangtang sa buling, kundi ang bautismo nga kanang answer sa good conscience, answer sa heart, answer from a good conscience mo to'y magluwas kaninyo. Meaning, ang magkaluwas dili tong tubig nga mutangtang sa dilikdik. Ang magluwas kaninyo, ang bautismo nga, ang imong answer gikan sa good nimo nga conscience. Lord, luwas ako. Lord, taon Lord, kaluy ako. Mo na ang klase ang makahinlo, makaluwas ka nato mga igsoon, ha? Pastor, ang mga amang uban pang kapansanan sa tao ang maglisod o abot sa unya, wala pa sila sa ngawan, exempted ba sila sa hell? Mga igsoon, ang Ginoo gamahanan, magpadala gid na ang Ginoo mensahero sa ilaha para maluwas sila. Kung dili sila makadungog sa maayong balita mga igsoon, ay bili makadungog sila. Kung dili gid sila masangyawan sa dugo ni Kristo, sa message ni Kristo Jesus, wala na laing way pa para maluwas kita. Ngalan lamang ni Jesus. Tinuod lang mga igsoon. So ayaw pag ingon-ingon nga exempted sila. Ay nga Bible nakita nila ang glory sa Ginoo pinagi sa nature. Paglantaw nila sa nature, okay, kita nila ang Ginoo. God is powerful. Na somebody na nag-create sa kalibutan. I believe in God. So dili sila exempted.
maimperno sila tungod kay adi sila pwede imperno kay wala sila makadungog sa maayong balita ni Kristo Jesus. Sabi mo nayo sa ka island nga bawal gid atuan didto sila. Wala gin naay dito nga Christian pero bangkaw namatay. Wala gid nakasangyaw dito sa pulong sa Ginoo sa ilang lugar karon nga island. Giprotektaan ganin ang island sa UN. Dili pasudlan kay mga tao weak pag resistensya. Kung adto ka dito ikaw na manakod ka dito, mga matay sa tanan dito tungod kay wala sila igong resistensya, wala sila antibodies sama nato. Kita daghang tag antibodies. Naman, andad na kita sa hilanat, sipon, ubo, mga bugat nga sakit. Master na atong lawas mo carry niya na. Katong nga city, katong dili city, katong nga island is gamay pa sila antibodies. So, kung moadto ka dito, bawal kay manakod ka dito. Iprotektaan na sa United Nation. Daghan na nga matay sa ilaha nga wala pa kadungog ni Jesus. Of course, kung wala ka modawat ka Jesus, wala ka motuo sa Ginoo, hell ka padalong. May son, nag-speak lang ko sa pulong sa Ginoo, ha? Unya, Pastor, kung maluwas kay ang luwas tuwa kay Satanas, hatagan ta sa Dios ug laing lawas. Wa ko kasabot sa giswat nimo kuan. Tama ka, Pastor, ingon, ana akong kinabuhi. Nakasala ko sa akong asawa. Nawala. Agoy. Akong asawa. Agay, nawala man. Uy. Gitagaan kong sakit nga halos ikamatay na ako. Pero pagsangkit na ako niya, Lord, pasilo ako, magkasala ako kaniyo na. Ngayon ko kaiwan siya. Okay, very good, di ba? So, Romel, sakto na Romel. Basta anak sa Ginoo magpakasala, tagaan kag bunal sa Ginoo. Pero dili mawala imong kaluwasan. Anak ra gyapon ka sa Ginoo. Nabo ko'y verse niya na. Anak sa Ginoo kung makasala bunala na siya. Hebrews 12. Hebrews 12 ha. Sige, taas na kayo. Akong hangyo siya mo alpan tatata rex. Ayaw na pagbisyo. Gasto kayo ng bisyo. Gasto kayo ng sigarilyo. Sala na ano man. Imbis ipalit na nimo og kanang gatas. Palit na nimo. Offering na nimo sa Ginoo. Di na nimo offering kay mo na ipalit og bisyo. No? So, pero mga igsoon, dili ko mo judge nga sala na dayon kana siya nga butang. Dili magigay na siya dako nga importante sa Bible. Ang sala is kanang bisyo na bitaw nga gabalik-balik na ba? Kanang ga-expend. Kanang grabe naging spend nimo bitaw sa kuan. Spend nimo sa kabutang. Bisag coke. Siya inom coke. Coke, kubra. Imo na gina-destroy ang imong lawas. Imbes gamiton nimo pag-glorify sa Ginoo. That is sin. No. Ay destroy imong lawas. Kay imo na gamiton sa paghimay. We are temple of the Holy Spirit. No? Hebrews 12, tanawa. My son, do not despise the chastening of the Lord, nor be discouraged when you are rebuked. Anak, ayaw kagool, ayaw pag-i-despise ang pagbunal sa Ginoo. Ay ka-discourage kung bunal-bunalan ka sa Ginoo. For whom the Lord loves, He chastens. Kay si bisan kinsa nga iyang gihigugma, iyang ginabunalan. And scourges every son whom He receives. O gabunal sa matag anak nga iyang ginadawat. Ang tanawa ha. Anak ra gihapon oy. Pero bunalan lang. Pag magkasala anak ra gihapon ang term mo. Sons gihapon no. Pero ginabunalan lang. Dili mawala ang pagkaanak. Anak ra gihapon pero bunalan lang ha. Okay? So, tanawa ha. Ang sa purpose nga nung kitabunalan. Now, no chastening seems to be joyful. Verse 11. Hebrews 12:11. Now, no chastening seems to be joyful for the present, but painful. Nevertheless, afterward, it yields the peaceable fruit of righteousness to those who have been trained by it. Yung sa pulong sa Ginoo, ha? Walay pagbunal nga
malipay-lipay ka, tsadaha sa bunal, oy, wala. Painful gina siya, pero human nga ikaw bunal-bunalan sa Ginoo, disiplinaon sa Ginoo, mamunga ikaw og bunga sa pagkamatarong. Mabutan na rin ka. Pero wala gisultihan nga bunalan ka nga mawala imong kaluwasan, wala. Dili mawala ang kaluwasan. Naara gyapon ka na. Pero kung makasala ka, bunal-bunalan na ka sa Ginoo, disiplinaon ka sa Ginoo para magbag-o ka, tagaan kag sakit, tagaan kag hilana, tagaan ka og problema sa kwarta, mag-away mo kay gubot ang pamilya. Kay ngano, giuna nimo ang kalibutan kaysa ang Ginoo. Okay. Okay. Sige, daghang pangutana. Pastor, good evening. Nangutana sa ako unsa name ang inyong church. Tubahon. Ako ron Tubahon ay Baptist Church of Tubahon, Lagindingan, no? Angay ba ampuan ang namatay? Kentan, dili na angay ampuan ang namatay. Nganuman, kaya ang namatay humana hukme sa Ginoo, gani sa kalibutan pag hukman naman daan sa Ginoo kana wala modawat sa Ginoo. O inig kamatay niya. Of course, kung asya padulong sa Hades ya, Hades. Luke chapter 16 verse 23, sa Hades padulong ang mga tao nga walay Ginoo sa ilang kasing-kasing. Ang nasa Hades katong taong dato gaampo para sa mga buhi. Ginoo ipadala si Lazarus dito sa kung 5 ka igsuon aron dili sila kaani-ani. Luke chapter 23 ay 16 verse 23. Ang gapray is dili ang buhi para sa patay, kundi ang patay gapray para sa buhi. Aida Yokota, once save, always save. Yes. Sakto, imo ingon, Pastor, just for our discipline ba? Para sa iya, Pastor. O, discipline na lang. Dili mawala ang kaluwasan. Always ka nga save. Amen, Aida. Once save, always save. Pero pag magkasala ka, i-pull out ka sa church, bunalan ka pag-ayo. Remember ka David? Hilak-hilak si David. Ay. Isa kasi man na fasting. Kaya ang bata, hilamat yun. Sala. Ano? Gisex ni si Bathsheba. Bisag dili ang asawa. Suko ang Ginoo. Pastor, kung matugnawan nakaluwas Pastor, kung natugmawan nakaluwas na ba? Huwag ko kasabot sa pangutana. Saan ang matugmawan? RV. Francisca Beronilla. Pastor, kay mituo man ta nga si Jesus mao ang atong manluluwas. Kinahanglan ba jud nato nga bautismo kay Jesus man ang bautismo? Oh, Francisca. Yes, dapat bautismo. Nganuman, mao ka na atong public confession. Pagpakita sa public nga kita na belong na kang Christ in His death, in His burial, and in His resurrection. Romans chapter 6 verse 3 to 5. No? It is our public display, public confession nga kita na belong na ka Jesus Christ. Pero dili na siya maoy maka-erase sa sala. Ang maka-erase sa sala, ang dugo ni Jesus. Once nga ikaw mutuog mo dawat ka Jesus, mag-repent ka sa mga sala, automatically, ang iyang blood ni-cleanse sa imong sins once and for all, past, present, future. Dugo lang ni Jesus, ha? Dili tubig sa sapa. Ang tubig sa sapa, ginalibangan lang na sa mga hayop, ginalibangan lang na sa mga kabaw, baka. Wala na mahita. Wala na ikatabang. Ingon pa sa Bible. 1 Peter 1:18 ug 19. Gitubos kita dili pinaagi sa mga butang nga madunot sama sa plata o gulawan, kundili pinaagi sa hamili nga dugo ni Kristo Jesus, walay buling umansa. O di ba? Walay buling umansa mga igsoon ang kinahanglan para ihinlo sa ato ang mga sala. Dili ka ng tubig sa sapa. Nganuman, ang tubig sa sapa gilibangan sa tao, gilibangan sa mga hayop, unya tubig ra pud na. Wala ginay ikahimo sa espirituhanon nga sala. Wala. Only blood of Jesus. Orbita, Marife, amen. June, amen. Randy, amen. Orbita, Pastor, may gabi. Kanang sa adyo di ay ang adlay papahuli, Pastor, kay mo-argue jud ang uban nga Sabado. Okay. Ugma ta na iskutan, dili karon ha. Atong iskutan ron is about sa kaluwasan sa Jeffrey or de Iza. Okay, mali ka, Brad. Aha man ko na mali, Brad. Ako ang na Brad. Actually, Brad, ang insakto mao ni there is only one nga makahinlo sa sala,
ang dugo lamang ni Kristo. Tagaay daw kog bersikulo sa Bible nga ang tubig sa sapa magkahilo sa sala. Wrong. There is only one nga magkahilo sa sala kun dili ang dugo ni Jesus. Kung maingon ka sa Acts chapter 2 verse 38, ha? Kanang ginaingon diha nga pagrepent o pagbautismo for the remissions of sin. Kanang word nga for is because of the remission of sin, no? Magrepent ka o magpabautismo because of the remission of sin. No, kanang word nga or ay for that is because of the remission of sin, no? Magrepent ka o magbautismo tungod sa na-experience nimo, no, nga pagpasaylo sa imong mga sala, no? Amen kay Pastor Mark Rons. Mark Rons watching from San Francisco, Agusan del Sur. Ron Arnaiz, Pastor, feasible ba ako? Pastor, naaba ko ay purgatorio, naway purgatorio. Okay, purgatorio. Nakoy video ana palikog lantaw sa akong mga videos, walay purgatorio. There is only two destination, heaven and hell. Walay purgatorio. Amen. Agree you only blood of Jesus Christ ang mag-cleansing sa sala. Yes, oy. Ubos sa bitaw na ate practice karon nga padugo sa mga motor, padugo sa kuan kay nate patyon daan nga naman aron di kita mamatay. Kung makatugod ako nga planta, ha? Magpatay tag hayop bugti sa atong kinabuhi aron di na patyon. Ang hayop na patyon, mo na padugo, ha? Pero sipiyat ka ng padugo-dugo. Nanay ni padugo sa tuwa si Jesus. Ang blood sa cross mao na kadto ang enough para sa blessing sa tanan nato nga mga butang. Labi na sa atong kalag para malangit ta, blood lang ni Jesus ang atong kinahanglan. Dili ang padugo-dugo sa mga sa bariya. Labaw na gid ang tubig, dili gyud na magkahilo sa sala. Ang tubig, First Peter 3:21. Aron mabasa, aron madunggan gini ni wa. First Peter 3:21. Sa orasan na ba? Uy. Apay teman di ay. Sige, First Peter 3:21. Paligog share sa tong video. Hala, nalagi na suko sa kuan. You may send stars to show your love. Ina na suko. Actually, may gusto, dili man ang dautan. Magbutang ko niya, you may send stars to show your love. Ganun man. Like ko na sa magsimba kita sa church na tayo offering. Mo gyapon diyan eh. Depende lang na kung namoy depende lang gyapon ang mga igsoon kung mag-support mo, no? 1 Peter 3:21, kung basahon na. Minaw. 1 Peter 3:21. Oh, very good. Aida, Yukuta, salamat sa imong giingon. Ako nang basahon ron. Exactly. You helped me. Very good. Ganan ko na, Aida. 1 Peter 3:21, ha? There is also 1 Peter 3:21. There is also an antitype which now saves us, baptism, not the removal of the filth of the flesh, but the answer of a good conscience toward God through the resurrection of Jesus Christ. Na ay antitype, anti-tipo. Katabi itong kang Noah bitaw, sa arka bitaw nga naluwa sila sa dakong baha. Na ay antitype mo ang baptism. Dili itong baptism nga mag-remove sa mga filth. Ha? Katong tubig nga mag-remove sa filth, kundi ang answer from a good conscience toward God mo, ito'y makaluwas nimo. Lord, I answer you, Lord. You are calling me, Lord. I answer you, Lord. I love you. Lord, save me. Mo na magluwas nimo. Dili ng katong tubig, ha? Hebrews 9:22. Almost all things sa balaod are purged with blood. No? Without shedding of blood, there is no remission of sin. Hebrews 9:22. Very good. Grabe jud kayo, gwapo imong giingon. Hebrews 9:22. According to the law, almost all things are purged with blood, and without shedding of blood, there is no remission of sin. Mga igsuon, walay tubig diri. Sa balaod, ug sa Old Testament ug sa New Testament, ang magkahinlo sa sala, ang makatabon sa sala, blood lang. Walay tubig igsuon.
O na mga igsuon, ayaw mapailad ang mga gatudlo nga need gidaw ko ng tubig para hinluan ang sala. Wrong. Blood lang ni Jesus ang atong need para hinluan ang atong sala. Unya, kung mahinluan na ta sa sala, luwas na kita, anak na kita sa Ginoo, magpabautismo na dayon kita. Isip, pagpakita nga kita, humana, hinlui sa dugo ni Kristo dito sa cross. Datag ko kaw asa ka si aton. Di ko kasabot. Pastor, dili lagi mabasa ang kong pangutana. Ay, Josel, ang si pangutana, Josel. Pasaylo adyo ko ha, kay di ko kakita sa pangutana kay paspas kay mo ano. Pagka-share ko sa atong mga live, mga igsoon. Di ako naong gubot pa ba? Naong kasi ako naong igyan na ako naong ba? Asa man ta makakuhag blood ni Jesus, Pastor? Wow! Wapo pangutana si Frank Castulo. Aha daw ta makakuha blood ni Jesus. No need na nimo mga igsuon kuhaon ang blood ni Jesus sa past. Nga naman, ang effectivity sa iyang blood is for all time. Nakabasa mo sa Bible ganiya sa Hebrews 10? Hebrews 10? Ano sa ingon sa Bible? By that will we have been sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Sa pag-offer ni Jesus sa iyahang body, igawas ang dugo, kato enough once for all. Dayon, tanaw sa verse 12. This man, after he had offered one sacrifice for sins forever, sat down at the right hand of God. Ni-offer siya isa ka-offering, ang effective is forever. Apil ang 2022 people makabenefit sa blood ni Jesus bisag sa una lang to nahitabo. By faith, maangkon nimo ang effectivity sa blood ni Jesus. Basta motuok ka nga pinaagi lamang sa dugo ni Kristo kita mahinluan sa itong mga sala. Mga igsoon, mahinluan kita sa itong mga sala. By faith. Ha? Dili mo kinahanglan nga makuha kag kabo. Lord, iso diri ang blood ni Jesus para akong iligo sa akong kaugalingon. Wrong. Very wrong. Ang atong need is faith. Lord, I believe in you. Pag mutuo ka, yes, hinluan ka sa dugo ni Kristo Jesus. Spiritual. Ang sin, spiritual. Mahinluan mo na sa tubig nga physical. Wrong. Pastor, ang mga Muslim, ni adaghan baya kayo sila na wala gatuo kay Jesus, pero gatuo daw gihapon sila kay Jesus, pero tao raman maluwas. Maimperno ang mga tao nga motuo nga si Kristo tao lang. Forever sila surbahon sa hell. Bisan pag motuo sila nga si Kristo nag-exist, pero ilang declaration, dili Dios tao lang. That is satanic doctrine. Imperno gyapon na padulong. Ha? Dapat motuo jud ka nga si Kristo Dios ug manuluwas mo. Ha? Dapat naapoy mo. Possessive case nganuman. Bisan pagatuo ka nga si Kristo Dios ug manuluwas, pero dili imuha, di gyapon ka maluwas. So, dapat motuo ka nga si Kristo imong Dios ug imong manuluwas. Puyo sa imong kasing-kasing. Mark 16:16. Gabasag Mark 16:16. Okay. Papaano ka maimperno sa Mark 16:16? Papaano ka maimperno sa Mark 16:16? Ingon sa Mark 16:16, ang magpabautismo ug magtuo maluwas. Apan ang dili mo tuo, hukman sa silot. Di ba? Papaano ka hukman sa silot kung di ka mo tuo? Meaning, ang kaluwasan gyud is naa sa pagtuo. Wala gisulti diha oy nga ang di magpabautismo hukman sa silot. Ha? Ang ingon, ang dili mo tuo hukman sa silot. Meaning, kung ma-fail kag pagtuo sa Ginoo, ma-impierno jud ka. Pero ma-fail kag pagbabautismo, bisan pag ma-fail ka, kung mutuo ka sa Ginoo, malangit ka. Mo na sakto nga pag-explain ni ana. Ha? No? Ang mutuo o magpabautismo maluwas. Apan ang dili mo tuo mahinukman sa silot. Unsay buhaton para nga dili mahinukman sa silot? Mutuo. So dili pinagi sa bautismo, kundi pagtuo lang gyud. Kung ma-fail imong bautismo pero naa kay pagtuo sa Ginoo, luwas ka. Example, katong naa sa cross, ha? Pinagi sa pagtuo. Kung ikaw Ginoo, luwas sa imong kaugalingon apila kami. Unsay tubag sa isa? Ayo pag-ingon ana, makasasala kita.
Pero kini siya inosente walay sala, ingon niya, Ginoo, kung moadto ka sa imong gingharian, hinumdumi ako. Unsay tubag ni Jesus? Sapagkat tinuod sultan ko ikaw karong adlaw, uban ikaw sa akong paraiso. Luwas. Wala na niingon si Kristo. Naog diha pabautismo sa kay kulang ng pagtuo. Dapat bautismo pagtuo, duha gyud. Bautismo pagtuo. Naingon ba wala? Wala. Pagkadungog niya, mituog ang tao, Ginoo, hinumdumi in taon ako. Nagrepent. Ang ngayon kita nga ilansang kay nakitay sala o repentance naman kadto. O, nagrepent, nagtuo. Hinumdumi in taon ako, nagtuo. O di, karong adlaw, uban ikaw sa akong paraiso. Ha? O, bayan mga dispensation, lahi may dispensation sa unang panahon. Wrong kay mo Abi ninyo mga igsuon, tanang dispensation, ang kaluwasan pinaagi lang gid sa pagtuo. Panahon ni Abraham, wala pa'y balaod. Si Abraham, ingon pa sa Genesis chapter 15 verse 6. And Abraham believed in God, and it is accounted to him for righteousness. Ug si Abraham ituo sa Dios, ug giisip kadto kaniya nga pagkamatarong. Pagtuo, gimatarong siya sa Ginoo. O gi-quote kana ni Pablo ha? Panahon sa grace period ha? Panahon sa grace period, gi-quote ni Pablo sa Romans chapter 4 verse 1 to 5. Ha? Unsa may ato ikasulti may tungod sa atong amahan nga si Abraham. Ha? Kung namatarong pa si Abraham pinaagi sa pagbuhat og maayo, pagbuhat. Naon ta siya pasigarbo apan dili atubangan sa Dios, atubangan lang sa mga tao. Pero unsa may gisulti sa pulong sa Ginoo? Si Abraham mituo sa Dios ug kana giisip kaniya nga pagkamatarong. Ha? Si Abraham mituo lang ug kadto giisip kaniya nga pagkamatarong. Maingon na sad mo. Ingana man gunagod pero sa lain nga dispensasyon nagi bautismo sultin ko kamo again, ang Romans is dispensation sa grasya. Gisulti ni Paul pinagi lang sa pagtuo. Romans 3:28, ha? Ingon Romans 3:28, ha? Kamo sa Romans 3:28, nga kita gimatarong pinagi lang sa pagtuo, pinagawa sa balaod. Tanawa. Gimatarong meaning gihinluan sa sala. Romans 3:28. Therefore, we conclude that a man is justified by faith apart from the deeds of the law. Kita nag-conclude nga ang tao ginamatarong, gihinluan sa sala, gideclare nga righteous, pinaagi lang sa pagtuo, pinagawas sa buhat sa balaod. Pinagawas, meaning way labot. Kung ako naa diri, na isa ka tao, gawas diri, wala kay labot. Gawas sa balay, wala kay labot. Ang kinahanglan, ako lang. Maubod ni. Ang kinahanglan para matarungon kita, pagtuo lang. Pagtuo lang. Ipagawas ang buhat sa balaod. Dili ta magsalig lang basa people, di kita og ato. Ako kasabot ma'am. Dili ta magsalig lang sa pastor, basa people. Sakto. Dili lang ta magsalig sa pastor, basa po ta sa Bible ha. For we maintain that a person, sakto na siya Aida. Very good Aida. Prodigy. Jerry, ang pangal pastor, ang thief on the cross under old law or new law. Hebrews 19. Okay. Mga igsoon, walay problema kung ang thief siya na belong. Actually, nasa sa focal point. Kaya ang sugod sa grace is ang pagkamatay man ni Kristo. Ato nga time, nasa moment sa center point sa ages ba? Actually, ang sugod sa balaod is dito sa Sinai. Ang katapusan sa balaod, Romans 10:4 si Jesus dito sa cross. Pagkamatay ni Kristo, natapos ang balaod. Nagsugod dayon ang grace period. Uba ni Kristo dito sa cross ang kuan. Ang thief. Nasa sa borderline. Nasa sa tunga-tunga gid ba? Ha? Gusto mo ko pa sa Ephesians 2:8 Jerebot, Carbona, grabe pangalan Jerebot Ephesians 2:8. For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Pinaagi lang sa grasya,
Pinagi lang sa dugo. Grasya, meaning, katong blood ni Jesus nga giaga sa krus. Ang iyang life, iyang gi-offer sa krus. Muna yung meaning ang mga igsuon. Naluwas kita, pinagi sa pagtuo. Kini dili sa inyong kaugalingon. Kung sa kaugalingon, ligo-ligo do sa pa. No? Hatag sa Diyos ang grasya, ang kaluwasan. Once magrepent ka, once mutuo ka, madawat nimo ang kaluwasan. Dili pinagi sa buhat, aron walay bisan kinsa magpasigarbo. Sa pagtuo maluwas jud ta, no? Amen. Tinuod nga pagtuo. Dili pagtuo pod nga piki nga pagtuo ha. Nay pagtuo nga tuo ko sa Ginoo pero wala na bag-ong kinabuhi. Naka-remember mo mga igsoon? Lahi man lagi pod ingon sa uban pastor asa may tinuod ninyo. Mga igsoon, dili bot ipasabot pastor, maayo na mo bahin-bahin sa pulong sa Ginoo. Mga igsoon ha, para bitaw nga atong basa ng Romans chapter 4, ha? Kining Romans, mga igsoon, kining Roma, minamo ha, panahon kini sa grasya, kinsa nagsuwat si Pablo. Yang gihimo nga example nga maluwas kita pinaagi sa pagtuo si Abraham. Verse 3. For what does the scripture say? Abraham believed God and it was accounted to him for righteousness. Si Abraham namatarong before pa sa balaod. Mayngon mo, sa balaod nga time, kinahanglan gyud magbuhat og maayo para maluwas. Wrong. Sa balaod nga time, ang kinahanglan para maluwas kita pinaagi lang sa pagtuo. Example si David. Verse 6, just as David. David, gi-example ni Paul. Si Paul, taga-grasya. Iyang gi-example si David, taga-balaod nga dispensation. Just as David also describes the blessedness of the man to whom God imputes righteousness apart from works. Ang Ginoo gahatag og righteousness apart from works. Apart, why labot ang works sa righteousness? Ay works ba? Deeds of the law. Pag mutuo ka sa Ginoo, isa man ni kalinya. Verse chapter 4, Romans 4, 1 to 6. Pag mutuo sa Ginoo kinasing-kasing, automatically tagaan ka sa Ginoo pagkamatarong nga gasa gikan sa Ginoo. Apart from works. Lord, maluwas ba ko maski makasasala pa ko? Uy, dako kag chance. James, Asis, maluwas ka. Actually, ang Ginoo wala mo anhi para sa matarong. Ang Dios ni anhi para sa makasasala. Ang tao nga walay sakit, wala nang ginahanlag doktor. Ang tao ra nga naay sakit mo nang ginahanlag doktor. Love ka sa Ginoo. Maluwas ka, James. Ang buhaton lang nimo, James, magrepent ka sa imong sala. Magtuo ka sa Ginoo. Once nga motuog mo dawat ka sa Ginoo, James, ikaw makabaton sa kaluwasan, James. Hinluan sa dugo ni Kristo ang imuhang dugo all time. Mahimo din kang anak sa Ginoo. Okay. Ay hara ka di maluwas, James, kung tuan na ka sa impyerno. Karon napaka sa kalibutan, dako pa kag chance nga maluwas. Tuo sa Ginoo or makabaton ka sa kaluwasan. Ayaw pa late. Pastor, unsa may kahulugan ba All Saints Day? All Saints Day, kalag-kalag. Bisag palahubog, santo gyapon ngalan, All Saints Day. Bisag killer, rapist, All Saints Day gyapon. Pwede matawag mo ng saints mga isuon. Basta kay rapist nga nag-change. Palahubog nga nag-change. Palahubog nga nidawat sa Ginoo. Palahubog nga ni... Okay. What is James 24? We are not justified by faith only or faith alone. No. James, okay. Very good. Atong sutan James chapter 2 verse 20. Ingon diri, patay ang pagtuo kung walay buhat. Insakto ka na mga igsoon. Patay ang pagtuo kung walay buhat. Ngano man, ang tinuod nga pagtuo nagkabuhat. Actually mga igsoon. That is proving. Naitulo ka klase nga faith, mga igsoon ha. Naitulo ka klase nga faith sa James chapter 2. Una is dead faith. 'Di ba? Ang setting ani is na daw kunoy usa ka kaya kung basa na igutong walay sanina nawa kung na may brother or sister nga
walay sa nina, gigutom. Pagkatapos moingon ka, depart in peace, pagpainit sa imong kaugalingon, unya wala nimo tagae og pagkaon. Now, unsa imong ginansiya ni ana? Ang pagtuo ba sa iyang kaugalingon? Ha? Ang pagtuo sa iyang kaugalingon, kung wala kinibuhat, patay. Ang meaning ana, dead faith. Kung ang faith nimo is patay, of course, wala jud kay mabuhat. Nga naman, unsa ang pagbuhat nimo? Unsa ang pagbuhat nimo nga patay man ang pagtuo nimo? Kung imong faith pa is living, now, mabuhat kina siya. Now, ang unang klase nga faith is dead faith. Gaingon ka, gatuo ka sa Ginoo, pero wala sa buhat. Ang pagtuo mo is patay. Ikaduhang klase nga faith is demonic faith. Kung basa naman sa verse 19, you believe that there is one God. You do well. Even the demons believe and tremble. Demonic faith. Gatuo ka sa Ginoo, pero gapangurog ka kay di ka mo submit, nahadlok ka basin silutan ka. Demonic faith. Dili iya po na magkaluwas. Yes, you believe nga na Ginoo. Kana ra klase nga faith. Wala ka mo submitar sa Ginoo. Demonic faith. Ikatulo is dynamic faith. Unsa nang dynamic faith? Sama kang Abraham, na siya dynamic faith. Si Abraham, pag ingon niya nga nituo siya sa Ginoo, unsa iyang gibuhat? Unsa iyang gibuhat? Ingon pa sa verse 23, and the scripture was fulfilled which says, Abraham believed God and it was accounted to him for righteousness. Now, mga igsoon, tinuod gid nga si Abraham na siya tinuod nga pagtuo nga makaluwas nga naman iya mang gihalad si Isaac. Tinuod gid nga siya anak sa Ginoo na ipagtuo sa Ginoo nga naman ang iyahang pagtuo is nay action. Ang pagtuo nga nay action mo na ang pagtuo nga makaluwas. Pero ang kinahanglan is pagtuo. Dawi og gigapos na ka unsa ang pag-action nimo. Ay kawala ka, bahala gigapos ka. Ang pagtuo kay tinuod man, di lang ka ka-action tungod kay gilansang ka sa cross. Luwas gyapon ka. Sama ko nasa cross ko gilansang na. Unsaon niya pagtabang sa mga kabos? Unsaon niya pagtabang sa mga kabos? Unsaon niya pag uli sa iyang mga kwarta nga gilansang man siya? Wala gid sa chance nga muuli pa sa mga kwarta. Pero iyang pagtuo is dynamic man. Ni-submit man kan Jesus, ningon man siya, Ginoo, kumuadto ka sa langit, hindumain taon ako, kinasing-kasing man. Unya, ningon pa siya, ayaw pag-ingon, anak, kita ngayon ilansang kay makasala kita. Tinuod man nga pagtuo, di? Luwas. Bisan pag wala na siya munaog para buhaton ang mga sugo diha, pero kinakita man sa Dios nga tinuod ang pagtuo, luwas. So, ang pagtuo nga makaluwas, ang buhi nga pagtuo. Ang pagtuo nga buhi dili patay. Ang pagtuo nga buhi dili demonic. Ang pagtuo nga kakaya mabuhat og maayo mao ni makaluwas. Okay, John 3:16, Arvin, amen. Romel, winning good works na pastor. So, ang makaluwas ang pagtuo nga tinuod. Pero ang problema na yung mga tao nga gatuo daw sila sa Ginoo pero wala changes sa life. Di na luwas Ang pagtuo nga makaluwas, kanang pagtuo nga tinuod, nga musud ang Holy Spirit, pagsud i-change dayon kaniya sa imong kasing-kasing, mamunga dayon ka og maayo nga buhat. Mo na pagtuo nga makaluwas, Dili ang pagtuo nga walay bunga. Meaning, pastor, faith plus work salvation, di ba? Wrong, Jerry. Faith nga tinuod equals salvation. Dayon, of course, kay luwas naman ka, magbag-o na ka sa imong kinabuhi. So, okay. Actually, may isuon kaning James, ang iyang gisgutan ni is katong mga Kristohanon, nga mga tao bitaw, mga igsuon nga gatuo sila sa Ginoo pero gabuhat sila daotan ba. Bali kung minaw ka mo. Let's show them explain. Mao ni si Paul
Kaya lang. Mao ni si Paul, mao ni si James. Kini si Paul gasulti faith alone gud ang makaluwas. Apart from the deeds of the law, pinagawas ang mga buhat sa balaod. Kay naoy mga tao nga gaingon nga iapil gid dapat ang mga buhat, iapil gid ang balaod. Ingon ni Paul, wrong. Ang balaod gadala og kasuko sa Dios, gadala og judgment, dili kinabuhi. Karon napoy mga Christians nga gatuo faith alone. Pero walay bunga ilahang faith ba? Si James karon mo'y mo badlong sa ilaha. Dapat mabunga mo. Dapat mabuhat og maayo pagpakita nga inyong pagtuo tinuod. Ingon ni James, yes, pagtuo lang yun ang makaluwas, makamatarong. Si James dayon, ang pagtuo nga tinuod mabuhat sad, no? Pero ang makaluwas, ang pagtuo lang yun, ha? So, guys, go to James about sa Christian living. No? So, okay na mga igsoon. Ang iyang istoryan isa mga Christians nga gapasulabi, mura bitaw liberal, kapataka ga kinabuhi. Ako na explain ang Mark 16:16 ganiha. Hindi na makita pastor kay damo na comment. Timing. Igna kon makita. Okay. Okay. So ang Mark 16:16 guys got nga pagtuo lang ang kung mag-fail ka pagtuo sa Ginoo, di na ka maluwas. Dapat motuo ka sa Ginoo para ikaw makabaton sa kaluwasan. Paano makita ang tinuod nga faith nga makaluwas o walay buhat? Tinuod. Ang faith nga tinuod makita lang nimo kung kini nga buhat. Mao na mga igsoon, imposible nga moingon ka luwas ka pagkatapos walay changes ang imong life. Dapat gyud makita ang changes sa imong life para ikaw dapat gyud makita ang changes sa imong life aron ipakita mo nga tinuod gyud ang pagtuo nimo, no? Pero dili ka na imposible may suon sa mga tao nga gatuo tinuod. Please ko basa pastor. Pastor Mark 16 ano ni siya? Okay, Mark 16, di ba? Kasi ba, si Paul o si James, si sakto? Silang duha. Si Paul, gikontra niya ang mga tao nga gasulti nga dapat apilag buhat ang kaluwasan. Ingon ni Paul, wrong. Romans 28, pinaagi lang sa pagtuo, apart from the deeds of the law, kita makabaton sa pagkamatarong. Romans 28. Karon apo, mo na gibadlong ni Paul, mo ni si Paul. Karon, lisuda isultihan eh. Karon kini si James, nakita niya nga mga tao pod nga uban nga gatuo sila pero walay changes in life. Di kabalo manghatan. Ingon ni James mo ni. Ang tinuod nga pagtuo living. Ang tinuod nga pagtuo living. Kaya tinuod nga pagtuo living o mabuhat siya o maayo. Mo ni buti pasabot mga igsoon. Silang duha insakto. Bali, mura sila og kanang sundalo ba nga isa ga pusil dire, ang isa ga pusil dire. Extreme ang guring uban pagtuo walay buhat. Pagtuo walay bunga nga bitmatan. Ang pikas is pagtuo sa gulag buhat. So Pastor, kung ikaw moadto sa city, din ang konduktor moingon ang musakay og mulingkod maabot sa city. Unsa may makapaabot nimo sa city? Pagsakay ba o paglingkod kung dili ang pagsakay?
Very good, Arnel. Thank you very much for your help. So, ingon ni Arnel, kung gusto, ang Marxist daw ang pag-explain, gwapo yung pag-explain, no? Kung gusto ka mato sa usa ka lugar, panitan Valencia, musakay ka og bus, alim mo diri, sakay mo og lingkod, aron makaabot ka mo sa Valencia. Na unsa may makaadto nimo dito sa Valencia, ang pagsakay o ang paglingkod? Of course, ang pagsakay man, di ba? So, mo gyapon, no? Ang pagtuo, una ang pagsakay nato kang Kristo. Okay, thank you. Thank you very much, Arnel. Very good. Ang pagtuo mao ang resulta sa maayong buhat, Pastor. Amen. Sakto. So, diha lang ta kutob mga igsoon, no? So, ugma na kita maghisgot sa uban nga mga topics, no? Kay alas 10 na. So, salamat sa naghatag sa mga stars. Salamat sa mga comments. Salamat sa gatabang ug hatag og mga verses. Wala ko nabasa ang uban. So, good night. Maayong gabi sa inyong tanan.